butang mga yaan, margito ko wala ka-upload ko unsay natabuan ako diri sa Maragusan unsay tumong nako unsay katikanan ko nganong naabot ko diri dapit og taas-taas yun yung video Kay-giisa na nako ang tanan ug makita niyo sa akong palibot na asan yung asuha margo gadaob among silingan og bunot og isa pa rin sa akong mga paborito ang katig na sakyan og musugat ka sa sayso kamutago ng aso margo kwaon ni Lord. Hi Lord, ay ito ko kwain na kay wala ito ko uyab og dugan-dugan ko makitila og. Ano na hiram yun ang humot din sa kabukiran no kay humot og bambini. Sa pagkagamay sa akong utok ngano na pati-pati may tagaday kabalo ka nag-ulan in taon kagabi niya ala po kaya ato bukid. Welcome to Saranga! Excited kayo ko na mangutlo og sayo tinagikan gayod sa punuan og salamat kay madam na imo may gipaharbis diri ang dapita. Magbitbit kayo kita o mga presko na gulay nagikan kayo sa Maragusan ug ako ang nagpopo para ipaom-om na ako sa akong pamilya ngadto sa Davao. Mamahaw pa ni Uto panihapon og karon maadto kita sa Janver in Twin. Okay, isa sa ko ang mga sponsor ngano napadpad ko diri sa Maragusan na. O ubay-ubay ra pod ilahang mga branches ani na aduna sa Davao ug aduna sa Tagum. Hi Ma'am Janice, mo ni ang tag iya. Og sulod yung ano basi din nasagol day ang brief ni Tom Cruise og ni Brad Pitt in town kay pasimon-simutan ako ang bugad kini last time I check mga 3 years ago juga wa kasamot ko unsay bawo sa bugad. Huy mga sano, huy mga sana, palit na kamo ning akong paninda. Kay uray kini magkagusto ka, okay nga made in America. Huy mga sano, huy mga sana, pwedeng buy one take one hala pili na. Polo pantalon, jacket nga maong, dunay mga t-shirt o brief nga haong. Una ta muli, magsuri-suri sa kita diri sa ilahang food bazaar. Wala jud ta mi kwarta sa tinuod lang no. Katong nag-live ko na, wa jud kwarta katuon lang in town mo. Kay wala kay ko sponsor diri dapita og makita jud ninyo mga dagko kay gabi ginugo sa magipatabaan ni kanang luha sa Angel. Kaya wala man dyan pulos kung magpundo lang ka sa kwarto. Sayang kaayo no. Sa gaan, hinimo din. Katulog-tulog lang din. Ipo sa gisuri-suri dyan na mo ang tanan. Yan, nakabit-bit ito may gulay. Salamat kayo sa napaghatas ko sa gulay. Og, karang bulang ako lang ipalit ha. Pero hasta nginita diri sa Maragusan. Pero pagkagabi na hasta tugnawa sa pagpaniod to. Niadto kami kay Ma'am Janice o Ma'am Analo. Thank you, Lord! Siyempre, di ba yun mawala? Ang sili sa ato ang kananan na mura yung bunala na ato ang mga simod o lamian na kaayo na mushroom o siyempre mais na kanon o pansit o kinisya o lut kinisa sayuti na hasta man yung lamia o na crunchy man yung kaayo pagtulon. Jika, o na iyon! Mapaniod to, gaulan o syempre dili ni mawala ato ang pagpabugno sa tong tilaok og mikaog og insulin kay of course diabetic na kita sa tag bata pa ta mura ng tagkamat yun nun. Lami siya mura siya mangga na pwede ginatulo na kong asi mo tong tama ba ning pamaagi. Paghuman sa ulan ni balik kami sa oval para masaksihan ang ilang indak-indak diring dapita og wala mi kabalo ko asan tami mga likod na hasta man yung dagang taon na mura man tong sulob sa hayhayan. Of Maragusan. So, pa-shout out tayo dyan, no? Kay ako ang Iyaan Flora na nag-chase po sa iyahang Facebook account din. Kaya napura siguro sa nagtong sa meta-meta sa Facebook. So, ang pina-update na naka-chase from Tata Dane to Flora na full name dyan. Bigla ka mga 5 kay tanan pa nag-chase. Ayan, advance.
atong ipadayon ang kalungguan sa atong lungsod sa Maragusan. Daghang salamat, Maragusan! Balik ko puhon! Ikaw ang babae nga kong gipangan boy. Sukat pa sa una permina ko o patisoy. Para mapansin lang ni mo taga-agi. Sa akong tungot pangandoy na ko na babae.